Isaias 18. Alaot ka, yuta sa nagkapakapa nga mga pako, yuta nga anaa tabuk sa mga suba sa Ethiopia, yuta nga nagpadalag mga opisyal agi sa Nilo, sakay sa mga sakayan nga hinimog mga bugang. Pamalik kamo sa inyo, tulin nga mga mensahero, pagdalag mensahe ngadto sa katawhan nga tag-as og pinuputis, katawhan nga gikahadlukan sa tanan, usa ka nasod nga gamhanan og kanunay nagmadaugon, kansang yuta daghag mga suba. Tan-aw kamong tanang lumulupyo sa kalibutan sa dihang iisa na ang bandila didto sa kabukiran. Pamati kamo inigtingog na sa trumpeta, kay miingon kanako ang Ginoo, hilom ako nga magtan-aw gikan sa akong gipuy-an sama sa kahayag sa adlaw, ug sama sa diyutay nga panganod panahon sa ting-ani. Kay sa dili pa ang ting pamupo sa ubas, inikatapos na sa ting pamulak, ug ang mga bulak mahimo ng hinog nga mga ubas, ang mga salingsing ug mga sanga pamulungon. Unya, pasagdan sila nga tukbon sa mga langgam nga managit nga anaa sa kabukiran ug sa mga manunukob nga mananap. Panganon sila sa mga langgam panahon sa ting-init ug sa mga mananap panahon sa ting-tugnaw. Niadtong panahona ang katawhan nga tag-as og pinuputis ug gikalisangan sa tanan, usa ka nasod nga gamhanan ug kanunay nagmadaugon, kansang yuta daghag mga suba, magdalag mga halad ngadto sa bukid sa Sion, diin gisimba si Yahweh nga labing gamhanan.